Ang dalan sa krus. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Pasiunang pag-ampo. Magampo kita nga hatagan unta kita og kaisog sa pagsunod ni Kristo. Mahigug maong Amahan, ang imong anak nga si Jesucristo nagantos alang kanamo ug nagbilin og mga panig-ingnan aron kami mosunod sa iyang mga lakang. Gipas-an niya ang among mga kasalanan, nagpalansang sa kahoy sa krus aron pinaagi sa iyang mga samad, mahatagan kami og kaupayan ug kaluwasan sa among mga kasalanan, aron makapuyo kami sa kinabuhi nga matarong. Dasiga kami pinaagi sa iyang gugma, aga ka kami pinaagi sa iyang panig-ingnan. Tabangi kami paglakaw sa dalan sa krus, tungod kay buot kami mosunod kaniya. Subay sa sigpit nga dalan, paingon sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa iyang ngalan nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang istasyon. Ang katapusang panihapon. Nagasimba og nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Unya, gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, "Dawata kini og bahinan ninyo, kay sultihan ko kamo, nga sukad karon dili na ako moinom ni ining bino hangtod moabot ang gingharian sa Dios." Unya, gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya ug gihatag kanila nga nag-ingon, "Mao kini ang akong lawas, nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako." Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, "Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Timaan sa akong dugo nga giula alang kaninyo." Pamalandong. Magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa dakong gasa sa Eucharistia. Wala siya gihikaw kanatong tanan. Pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus. Gitapos niya ang iyang kinabuhi ug gihatag niya ang iyang kaugalingon kanato. Ingog pagkaon. Diha sa Eucharistia, gituman ni Jesus ang iyang pag-alagad sa paghatag og kainit ug kahayag. Nagaampo siya nga walay hunong alang kanatong tanan. Dinhi lamang nato masabtan ang kahulugan sa Emmanuel, Dios uban kanato. Moadto kita kang Jesus ug mopuyo diha kaniya. Pag-ampo. Ginoong Jesucristo nga nagapuyo uban kanamo, nangamuyo kami ni ining sakramento sa imong lawas ug dugo. Himua nga pinaagi sa pag-ambit namo sa imong kinabuhi, gipamantala ni ining pan ug bino. Makahalad unta kami ngadto sa among Amahan sa langit ug usa ka gugmang tiunay. Makahalad usab unta kami ngadto sa among mga kaigsuonan ug kinabuhing puno sa pag-alagad, sakripisyo ug gugma alang sa kabulahanan sa imong gingharian.
Ikaw nga nagapuyo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hantod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigang walay katapusan. Amen. Diyos namo sa kaluy. Ang ikaduhang istasyon, ang pag-adtos didto sa tanaman. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Ginoo sa ngatanan, Jesus maluoy ka kanamo pasaylo. Milakaw si Jesus, ug ingon sa iyang nabatasan, niadto siya sa bungtod sa olibo. Nikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya didto, miingon siya kanila, pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay og bato, ug miluhod siya ug nag-ampo. Amahan, miingon siya, kung buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imo maoy matuman. May mga anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-antos siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa nga mainitong gayud. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Pamalandong. Sa atong kinabuhi, usahay mo abot ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakit nga maoy makapatulo sa atong mga luha ug makapabuyang sa atong pagtuo. Ginoo, lig-una kami kun mohimo o kuhaa kining kupa sa among pagduha-duha. Amahan, dili ang among kabubuton kundili ang imo maoy matuman. Tudloi kami pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo didto sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok ug kalisang nga iyang giantos ni adtong mga taknaa. Sama kang Jesus, ang Dios nong magtutudlo, kinahanglan moagi kita sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Pag-ampo. Ginoong Dios, among mahigugmaong Amahan, sa panahon nga mosangpit kami kanimo diha sa among mga kalisod, kaguol ug mga kasakit, hinumdumi kon giunsa usab sa imong anak sa pagtawag kanimo diha sa iyang kasakit ug kamatayon. Ayaw itugot nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan, apan lig-una kami diha sa pagtuo sa nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit, ingon man diha sa among mga kalipay, ug nga ikaw nahigugma ka namo pinaagi kaniya kinsa nagpakita ka namo sa imong gugma. Sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay,
Hinunua, luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Jesus manuoy ka kanamo pasayloon mo kami. Ang ikatulong nga estasyon, si Jesus gihukman sa kamatayon. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Namatay si Jesucristo dito sa Kalbaryo. Aron nga kami Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, nikuha siya og tubig. Nang hunaw at ubangan sa mga tao, ug miingon, wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana, inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug amo ang among mga anak maoy ugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya, gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Pamalandong. Si Jesus midawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maanghop nga nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Gipili nila ang buhian si Barabas uli kaniya. Giunsa man kita paghigugma ni Jesus, iya kitang gihigugma pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka mahigugma sama kang Jesus, ihalad ang imong kaugalingon, isip sakripisyo alang sa imong isig katao. Pag-ampo. Ginoong Dios, mahigugmaong Amahan, ang gugma sa imong anak nag-aghat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan diha sa krus aron kami makaambit sa himaya sa bag-ong kinabuhi. Buntuga ang among kahakog ug himua kaming manggihatagon. Tabangi kami sa pagsagop sa kalibutan nga imong gihatag kanamo aron among mabalhin ang kangitngit sa mga kasakitan ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi nimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. aron nga kami maluwas sa Ang ikaapat nga estasyon, ang paghampak kang Jesus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. ang salagidong tanamo, dili na mag-usap kami.
Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangkang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo," ug siya gipanagpa nila. Pamalandong. Tan-awa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makaulaw nga kamatayon diha sa krus. Musunod kita kaniya, kay si Kristo mao ang atong hari, ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini kadaugan sa gugma batok sa dautan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak ug pagpurong-purong kaniya sa mga tunok, usa ka mithi sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus diha sa iyang pagkamapaubsanon, aron sa atong pagkamapahitason ug masigarbuhon, iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong kasalanan. Si Jesus nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtultol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanako. Pag-ampo. Nakakagahom nga Dios ang imong anak nga si Jesucristo, nakadawat sa himaya pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon alang sa katawhan. Ang iyang gahom mao ang gahom sa gugma, diin gihatag niya ang tibok niyang kinabuhi alang kanamo. Kini matinud-anon niyang gidawat bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan gibayaw mo siya og himong Ginoo og hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong gugma, isip bag-ong katawhan og magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi kaniya nga among hari o Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta na ingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. O Ginoo sa ngatanan, Jesus maluoy ka kanamo pasaylo. Ang ikalimang istasyon, si Jesus nagpasan sa iyang krus. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Usab kami namatay si Jesucristo dito sa Kalbaryo. Aron nga Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug niabot sa dapit nga ginganlan, dapit sa Kalabera. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota. Pamalandong. Sa tumang pagpailog, gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini og misugod
sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakaton kita unsaon pagpasan sa atong tagsa-tagsa ka krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita ni ining mga pulunga. Kung may buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw o magsunod kanako. Pag-ampo. O Dios, among amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palasanon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya, makapuyo kami alang sa uban sa walay pagpaabot o ganti. Itugot nga maangkon namo ang iyang kinabuhi, hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Abot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ikaunom nga istasyon. Si Jesus nahisukamod sa kabugat sa krus. Nagasimba og nagkadaig kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Milakaw si Jesus subay sa batuon nga dalan ug iyang gipas-an ang krus. Samtang naglakaw siya, mianam kini pagkabugat. Wala na niya kini madaog hangtod nga nadugmo siya. Tapan mibangon si Jesus ug gipas-an niya ang iyang mabugat nga krus ug mipadayon sa unahan. Pamalandong. Nahisukamod si Jesus tungod sa kabugat sa krus. Sa matag higayon nga magpakasala kita, nagdungag kini sa kabugat sa krus nga gipas-an sa atong Ginoo. Usa kini ka makaulaw nga panan-aw. Ang Dios nga walay sala, maoy milukat sa atong mga sala diha sa krus. Makatarunganon ba kini? Dili ba kita manunta ang angay ilansang sa krus aron pagbayad sa atong mga kasalanan? Pag-ampo. Dios nga nahisukamod tungod sa kabugat sa among sala. Huwag ta nga dinhi kanamo ang kinaiyas sa walay pagpakabana sa tinuod nga bahandi. Papasa dinhi kanamo ang pagtinguha lamang sa atmong kalipay. Dili unta kami magpakabuta sa mga hiwi nga among nakita. Ug andam unta kami nga mopabangon sa mga nahisukamod sa kasalanan. Kaluy kami, Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw,
ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Ug bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang salangit ng tanamo, dili na mag-usap kami. Ang ikapito nga estasyon, si Simon Sireneo mipas-an sa krus ni Jesus. Nagasimba og nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Kami maluwas sa kasubo nga dako. Jesus, maluoy ka kanamo, pasay Samtang gidala nila sa Jesus, ikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, nga nagpadulong sa siyudad gikan sa banika. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Kristo. Pamalandong. Ang tanan nagdumili pagpas-an sa krus ni Jesus. Tungod niini, gipugos nila si Simon Sireneo pagpapas-an sa krus. Sama ni Simon Sireneo, pas-anon ta ang krus. Ang krus magsantos ka nato, kay kini kinabuhi. Diha sa krus, ana ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pag-ampo. Dios among Amahan, tabangi kami sa pagsunod sa pinag-ingnan sa mapailubong pag-antos sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo, hatagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus. Diha sa paghupay namo sa kasakit ug kaguol sa among isikataw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, ubot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. dili na mag-usap kami. Namatay si Jesucristo dito sa Ikawalo nga estasyon. Gikatagbo ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Jesus, maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami. May dakong panon sa mga tao nga nisunod kang Jesus. Ug pipila kanila ang mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya.
Unya milingi sa Jesus ug miingon, "Mga babayi sa Jerusalem, ayaw ako ninyog hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak." Pamalandong. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang nibabag sa iyang mga binuhatan. Ang mga Hudiyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseo, ang iyang mga kaaway. Apan sa takna gayud kanus daghan na nupak sa iyang makaluluwas nga mensahe. Dihay usa ka pundok sa mga katawhan nga naghimo og mga pagbayad sa sala. Nagpakitag tumang paghigugma nga nakahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos nga inahan, ug ang mga balaang babayi sa ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babayi, diha sa dalan sa Kalbaryo, miingon si Jesus, "Ayaw paghilak alang kanako. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak." Dinhi atong tan-awon ang kamanggiluloy-on ni Jesus. Nabisa nagantos sa labing pait na kasakit, may panahon pa siya paghuna-huna ug paghatag ug paglaom sa mga masulubon. Pagampo. Ginoong Dios, makagagahom nga amahan, na sinati namo ang imong mamugnaong gahom sa panahon nga makigtagbo kami ni Jesus. Tabangi nga makaila kami kaniya diha sa among kinabuhi ug makabuhat kami sa iyang gibuhat. Itugot nga makatabang kami sa mga tao nga nagkinahanglan sa among panabang, aron mahibalik diha kanila ang paglaom nga maoy makabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo inaagi sa imong bugtong anak, si Jesucristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa mga tag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ikasiyam nga estasyon. Si Jesus gilangkatan sa iyang sapot o gilansang sa krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Manunubos, O Ginoo, sa ngatanan, Jesus maluoy ka kanamo. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang mga sapot ug gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kini gisiun, magripa hinuon kita aron kung kinsa makapang panag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot ug giripahan nila ang akong biste. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Pamalandong. Giunsa kita paghigugma ni Jesus? Iya kitang higugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot maoy tataw nga timaan sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga mahisama ni Jesus sa paghigugma,
ihalad ang imong kaugalingon, ingog sakripisyo alang sa imong isig katawo. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga mahisama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi ug malaumon kitang mosunod niini aron mahisama ang atong hanahuna-huna, kabubuton ug kasing-kasing ni Jesus. Magampo kita nga si Jesucristo magpuyo dinhi kanato. Pagampo. Maluluyong Amahan, gigugma mo ang taong manggihatagon. Kinsa mohatag sa iyang kaugalingon, sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon, diha sa larawan sa imong anak nga si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabus sa kasing-kasing aron makat-on usab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon diha sa imong mga kamot ug pagahin sa bisan unsa nga ania kanamo ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan. Himua kini nga sakripisyo nga among ihalad kanimo uban ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Huwag dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw sa babae na tanan, ug bulan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Jesucristo dito sa Kalbaryo. Ang ikanapulo nga estasyon, si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, nibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Duwa sa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya wala siya'y sala. Ug miingon siya kang Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na. Miingon sa Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso uban ka nako. Pamalandong. Ginoong Jesucristo, diha sa krus nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga mahigugmaon kanamo kaysa among paghigugma kanimo. Kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among mga kasalanan. Magpaubos kita ug magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita og usa ka higala nga modala kanato ngadto sa kaluwasan. Aduna untay usa nga kanunay anaa, kinsa kanunay uban kanato. Si Jesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa mahinulsulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga mapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pagampo. Ginoong Jesucristo, ikawas mo ang mahinulsulong kawatan gikan sa pag-antos sa krus ug gidala mo ngadto sa kalipay sa imong gingharian.
sa adlaw sa among kamatayon, o Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya. Mamatay unta kami diha sa imong gugma. Mamatay unta kami diha sa imong kabubuton. Ug manghinaot kami nga imo kaming dadon agi sa pultahan sa langit. Aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, tinualwas sa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae na tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Maluwas sa kasubo nga dako. Jesus, Ang ika-11 estasyon, si Maria diha sa tiilan sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo, o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. gidong tanamo, dili na mag-usap kami. Doon sa krus na Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimakal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, aniya ang imong anak." Ug miingon siya sa tinun-an, "Aniya ang imong inahan." Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Pamalandong. Sa diyang naghingutas na si Jesus dito sa krus, gihatag niya kanato si Maria, ingon nga atong inahan. Kining langitnong inahan may dakog pagtagad sa matag kalag. Gipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan. Ug mibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan, ang labing pinili nga binuhat. Walay buling sa sala ug ulay. Si Maria mao ay atong espirituhanong inahan. Nagatabang siya kanato labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himua nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan, ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay pagpakita nga kami imong mga anak. Pagampo. Dios among amahan, sa naghingutas sa Jesus dito sa krus, si Maria Santissima iyang inahan miunong kaniya ug miambit sa iyang mga pag-antos. Hinaot nga kaming mga sinagop nga anak ni Maria, mahiusa uban ni Kristo diha sa iyang pag-antos ug kamatayon ug makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nga nagpuyo ug naghari uban kanamo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, pabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa tanang dautan.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras ug sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Magbubuhat, manunubos, o Ginoo. Ang ikaduse nga estasyon, ang kamatayon ni Jesus. Jesus, Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. o kami ang salagid ang tanamo, dili na mag-usab kami. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Dito, may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlod silag espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human nakatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Pamalandong, magampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo, na pinaagi sa iyang maluluyon ug balaan nga kasing-kasing. Madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ug kun iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan nga ri kanako mismo. Gikan sa krus, diin kita nakakaplag og kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon tua na siya sa langit, nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong Amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, may iyang himaya ug kadaugan. Buot siya nga mohimo og usa ka piniling panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa iyang krus. Ang tunhayng gingharian nga iyang ipakita sa Amahan, ingon nga iyang ganti ug himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagpakamatay ka, ug giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi ug takos nga mahigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka og pan ug bino. Isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon nga among kalanon ug ilimnon. Ug gitudluan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakiguban ka namo ug tabangi kami, pagsaksi kanimo aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, pinunong aluwas kami sa mga dautan. Amen. Paghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, paingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen.
Ang ika-13 nga estasyon, ang paglubong kang Jesus. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Si Jesucristo dito sa Kalbaryo, aron nga kami Sa pagkasawom-sum na, niabot ang usa ka dato nga taga Arimatea, nga ginganlan ni Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa, gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan, nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya, giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa bultahan sa lubnganan. Ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pamalandong. Tan-awa ang gugma sa Ginoo. Ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan mahigugma kita sa atong langit nung Amahan, sama sa pagigugma nga gipakita ni Hesukristo. Angayan kitang mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo sa atong isig katao, bisan hangtod gayud sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kaniya. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga maabot ang hingpit nga pagkahiusa kang Jesus. Pagampo. Makagagahom og way kinutubang Dios, ang imong bugtong anak mikunsat ngadto sa mga minatay ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo banhawa kaming imong mga katawhan nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag, aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae na tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, naingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Jesus maluoy ka kanamo pasaylo. Ika-14 estasyon, ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya, dihay kusog nga linog. Ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babae,
ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo ug tan-awa ang dapit naggilugngan ug unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an. Nga nabanhaw siya. Ug karon nag-una siya ninyo sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa, midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok. Apan nangalipay. Ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Pamalandong. Mamalandong kita kang Jesus nga nabanhaw nga Kristo. Ani ang atong kinabuhi. Sama kang Jesus ang Dios nung magtutudlo, naglakaw kita. Latas sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay. Aron mudangat sa himaya. Dili ba di ay kinahanglan man nga si Jesus moantos ug pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himaya. Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo. Diin didto namatay si Jesus. Apan nibangon siya ug migula gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pagambo. Dios sa kinabuhi ug gugma. Nalipay kami aron karon tungod kay si Jesus na banhaw ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo diha sa pagbunyag. Padayon na dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay ug gugma samtang nag-alagad kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Itugot nga ang imong espiritu maghimo kanamong gawasnon sa pagdalag paglaom ug hustisya ngadto sa tanan nga naa sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo. Kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa mo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, paingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.